Maayong buntag na usab sa matag usa ka nato mga kaigsuonan. Ah, atong naisgutan sa part 1 niining atong hilisgutan mahitungod sa unsa ang kaluwasan. Ang gamayng background kung unsa ang pagtulunan nga kasagaran karon gidawat sa kadaghanan ug ang maong pagtulunan nga kasagaran gidawat sa kadaghanan mga kaigsuonan. Maong actually si Jesus Christ mao ang ilang gitamod or giilang mangluluwas apan ultimately dili gyud si Jesus Christ mo mangluluwas nila. Gumikan kay 50% si Jesus Christ makaluwas sa ilang kaugalingon, unya ang 50% dapat nga sila ang mag-perform ni ana busa. Si Jesus actually is 50% savior o ang ilang kaugalingon mang 50% nga savior sa ilang kaugalingon. So og kana daghan ang nagatudlo ni ana. Og ato kanang na gisulti mahitungod sa background nga ngano sa atong sa theology no sa unang panahon nga adunay panahon nga ang pagtudlo nga ang tao makaluwas sa iyang kaugalingon gitudlo kana sa simbahan nga Romano Katoliko o ang nagtudlo ni ana mao si Pelagius usa ka monghe nga ang iyang katudloan nga ang tao pwede ra nga makaluwas sa iyang kaugalingon anyway siya inosente man nga natao siya ug walay sala sa iyang kaugalingon busa kay inosente man kaya ra niya nga magpadayon sa pagka-inosente kung dako na siya gikan sa gamay pa siyang bata kaya ra niya nga dili siya magkumit og sala una ang tudlo ni Pelagius mga kaigsunan apan sa palang kasulatan actually dili na kinahanglan gyud nga ang tao mo pakasala or mo commit sa unang sala aron tawgon siya nga makasasala kay sumala sa balaang kasulatan mga kaigsunan sa wala pagani ang tao makakomit og sala sa wala pagani siya actually ipakatao sa kalibutan nagdaan na siya nga makasasala o kana ato na naisgutan sa Romans chapter 5 verse 12 to 17 atong gibasa kana og makita usab sa Salmo 51:6 nga diin mismo si San David si Haring David sa balaan nga kasulatan nag-ingon nga siya gipanamkon na daan dito sa pagkamakasasala so meaning dili na ingon nga inosente siya bisag tuwa siya sa ilawom sa tiyan sa iyang inan dili siya inosente ngano man gumikan kay lagi ang tanan nga mga kaliwat ni Adan sa wala pa gani sila mga tao in fact sa diha nga si Adan nakasala no so sala nga gitawag nato nga original sin katong sala nga panulundon no ni Adan pagka-commit ni Adan sa sala mga kaigsunan kadtong sala nga nakomitar ni Adan dili lang alang sa iyang kaugalingon lamang kundi apil ang iyang mga descendants tanan nga iyang mga kaliwat nakaapil sa pagkasala kauban kaniya so mga kaigsunan kana ang dahilan kana ang rason ngano nga ang tao nga makasasala na daan siya bisan kung wala pa siya makakommit sa first nga sin busa indefensible sa atong giingon indefensible ang kaning Pelagianism ang Pelagianism nag-ingon nga ang kaluwasan actually kaya ra natong buhaton kay ngano doon na may panahon nga kita di magpakasala so sa diha nga pugna nato daw ang atong kaugalingon nga di ta magpakasala so i-dispose mga kaigsunan pwede ra nga tuloy-tuloy nga di ka makasala. Apan sa palang kasulatan, klaro kaayo nga ang tao makasasala ng daan bisan sa wala pa siya makakomitar sa first nga sin. Atong basahon bisan sa Ephesians chapter 2 verse 1, makita nimo nga ang tanang tao is patay sa espiritu ug sa ilang kalag sa diha nga sila nakanataw aning kalibutan no atong tan-awon kini Ephesians chapter 2 verse 1 matod pa niya in fact ingon niya and you have he quickened who were dead
in trespasses and in sins. Kamo iyang gibuhi pag-usab sa dihang patay pa kamo sa mga sala o sa mga kalapasan. So ang pasabot mga kaigsuonan nga di na kinahanglan nga mukumit pa ka og first sin para ingnon nga ikaw patay sa sala. The moment nga si Adan dito sa garden sa Eden, the moment that Adam committed the first sin, God also reckoned everyone in this world, although they are not yet born, to be sinners. So, klaro, sa balang kasulatan yun na nga katudluan nga walay bata nga inosente. So, mo uswag ta karon sa kasaysayan na amang uban po, oh yes, actually, most yun nga dapat nga mohimo sa kaluwasan mo si Jesus Christ, pero naay atong gamay nga part. Pananglitan, moingon sila nga 99% kang Jesus Christ nga part, pero 1% atong part. So, ang tanan gibuhat sa cross ni Jesus Christ sa cross, no? Kadiyang siya nagantos, gipatay, unya gilubong siya o sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya gikan sa mga patay. Tanan daw kadto nga gihimo ni Jesus Christ mo 99% sa kaluwasan. Matud nila, yes, 99% gihimo ni Jesus Christ aron nga maluwas ko. Pero at least man lang na ako'y 1%. 1% nga akong ikatampo. And what is that? Well, ang akong willingness, ang akong will, ang free will nako, ang akong desisyon. So 99% desisyon ni Jesus, iyang buhat sa cross, pero ang 1% na nahibilin dapat ako na nga performance. So 1% na lang. Now, ang balang kasulatan gyud mga kaigsuonan, dili mauna ang pagtudlo sa balaang kasulatan. Dili gyud si Jesus Christ 99% Savior. Ang gitudlo ni Jesus Christ mga kaigsuonan is Jesus Christ is 100% Savior. Si Jesus Christ 100% nga siya ang mangluluwas. Meaning, walay kaluwasan nimo bisag gamay nga gikatampo. No? Ang 100% nga kaluwasan iya lang gyud ni Jesus Christ. Either Jesus Christ is a 100% Savior or He is not a Savior at all. Sa Jonas chapter 2 verse 9, salvation is of the Lord. Kaluwasan iya lang gyud sa Dios. So, atong tan-awon, mga kay nganong iya lang sa Dios ang kaluwasan, walay ato. In the first place, mga kaigsuonan, ang Dios, ang tanan nga desisyon ni ining kalibutan na iya sa Dios. Masayran gyud ninyo na makita ninyo sa atong palibot, practically makita ninyo nga walay panghitabo sa yuta, sa langit, no? Sa yuta o sa tibuok kalibutan nga wala kontrolaha sa Dios. Pero kay naman gyud mga pagtudlo mga kaigsuonan nga ang kalibutan actually nagadagan mura ba og kaning clock, murag kaning relo. Nga ang relo sa diyang gihimo kini sa magbubuhat sa relo, iya kaning hitsasan, gi-complete niya ang mga makina niini sa sulod, ang tanan nga parts niini sa sulod. Unya human nga ma-finish ang relo, iyang ibutang kini, unya mo work na kini siyang sarili ang relo nga pwede nga dili na bantayan nato. Muna ang tan-aw sa uban sa kalibutan nga self-working ang kalibutan, self-sustaining o self-governing ang kalibutan. So mala sa uban na ang kalibutan tanan nga panghitabo actually, although nahibalaan sa Dios nga daa, pero ang kahibalo niya murag tagna lang ba, nahibalo siya pero wa gyud siya kalabutan sa tanan nga panghitabo. Ang but pasabot nila nga tanan nga panghitabo actually iya sa binuhat. Ang litan, ang mga flights sa mga birds, no, sa mga langgam, ang hanghangin, ang direksyon sa hangin, no.
Pananglitan ang mga panghitabo sa yuta, politika nga panghitabo sama sa pandemic o mga lakaw sa tao, direksyon sa ilang mga travels, tanan daw wala ang Dios magpakialam ana, wala ang Dios maglabot-labot ni ana. Pero mga kaigsuonan sa balang nga sulatan, no. Ang tanan nga panghitabo sa kalibutan gibutan sa Dios to the minutest details, mga kaigsuonan. Walay panghitabo nga ang Dios wala siya mabuot ni ana. Ang tanan nga panghitabo, mga kaigsuonan, ang Dios mo ay nagbuot. Ang tanang ligid sa panahon, ang Dios mo ay nagbuot. Tungod kay sa diha nga kung ang Dios wa siya mabuot ni ana, kung nahitabo ang usa ka butang nga wala ang Dios kalabutan niya, kalit lang kurat-kuratan ang Ginoo kay ngano man ni nga nahitabo man ni nga wa man ako ni gidahom nga mahitabo. Dili na siya Dios kung mauna. Makita nato nga siya nagabuhat sa tanan nga butang naa sa Ephesians sa Episo kapitulo 1 dito sa Biblia nga binisaya. Naa sa Episo kapitulo 1 bersikulo 5, mga kaigsunan, mabasa nimo nga ang Dios mo ay naghimo sa tanan nga butang. 1:11 sa Episo. Matod ba nga diha usab nahimo kita nga usa ka kabilin sa gipili kitang daan sumala sa tuyo ni Kristo nga nagabuhat sa tanan nga mga butang. You see? Matod ba diha daw kita gipili na daan diha kang Kristo nga siya mo ay nagabuhat sa tanan nga mga butang sumala sa kabubuton niya. See? So walay mga butang bisan sa atong panahon karon nga wala gibutan sa Dios. Ang tanan nga panghitabo, mga kaigsunan, sa yuta, ang tanang ligid sa mga panghitabo ug kasaysayan, ang Dios may nagbuot. Nganong makaingon ka nga naay uban nga tawo nga pobre, no? Mismo ang pagkatao nimo, nga asa ka mataw, pobre ka o mataw ka nga dato. O kinsa ang ginikana nimo, ang imong mahimong amahan, kinsa ang imong mahimong inahan, no? Ang Dios mooy nagbuot ni ana, dili ka. So wala actually free will nato bisan sa atong pagkatao, dili kitay nagbuot. Ang Dios may nagbuot kinsa mahimo nimong inahan o imong amahan. So bismo sa practical nga mga panghitabo sa yuta, dili gyud nimo pwede ingnon nga ang Dios walay papel niini. Dunay role ang Dios ug ang papel sa Dios. Ang role niya mao ang gibutan niya ang tanan nga panghitabo sa yuta, mga kaigsunan. Mga banganong butan man. Yes, butan. Gibutan niya ang tanang panghitabo. Kay kung doon na pay lain nga nagbuot, gawas sa Dios, sa ato pa, mas doon na pay lain nga gamahanan pa kaysa Dios, kaysa tao. Pananglitan karon, ang gusto di ay sa Dios sa usa ka tawo nga kanang tawhana kana si Mr. Juan de la Cruz, gusto nako matay na siya sa edad nga 90 anyos. Unya karon kay naamay disgrasya, doon na may aksidente, namatay si Juan de la Cruz sa edad nga 20 anyos. Na frustrated ang Dios kung mauna. Nga imbis kay gusto sa Dios nga ang si Juan de la Cruz nga iyang gitanaw, gitiman-an daan niya nga tao, mamatay sa 90 anyos, unya pag-abot ni Juan de la Cruz og 20 anyos, kay lagi di man ang Dios may nagbuot sa sumalaan nga pagtulunan sa tanang nga pangitabo sa yuta. Pagkaabot ni Juan de la Cruz og 20 anyos, na disgrasya man, doon na may aksidente, naligsan si Juan de la Cruz. Ang nahitabo, frustrated ay ang Ginoo kung ingana. Kung gusto sa Dios nga 90 anyos mabuhi si Juan de la Cruz, unya tungod kay lagi di man niya kontrolado ang mga panghitabo sa yuta, na disgrasya, na aksidente si Juan de la Cruz sa edad nga 20 anyos, frustrated ang maong Dios. Mas naapay laing gamhanan di ay. Basig naay laing gamhanan nga Dios kung mauna.
So muna ang atong giingon nga dili lagi wala lagi butang nga may tabo o nahitabo na nga dili kontrolado sa Dios. Ang tanan nga panghitabo sa yuta, kontrolado ang Dios. O kasagaran sa mga tao giadmitar nila na. Mismo atong presidente kay balo niya na makigsunan, ingon siya, this is destiny. O kinsa may naghimo ana nga destiny nga siya mahimong presidente, of course ang Ginoo. No? Moingon ta kita mga kanang mga Bisaya, no? Kumusta day sa mga atong mga kaigsunan nagapaminaw karon sa Kabisayaan ug sa Mindanao. Moingon ta nga moadto ko pohon, magkita ta pohon. Ang meaning sa pohon is Lord willing. Kung gusto sa Dios, hinaoton ta nga mao ni kagustuhan sa Dios. Gumikan kay atong giila nga doon na nagkontrol sa mga panghitabo sa yuta. Okay, so karon establisado nato. We have established the fact that every event that is happening in the world is controlled by God. So kana is biblical fact na. No, tanan nga may tabo, kinsay mahimong presidente sa nasod, ang Dios mooy nagbuot kinsa ang mahimong mayor sa atong lungsod, sa atong syudad, no? Ang Dios mo'y gabuot ana, kinsa mapildi panahon eleksyon, gimbut ang tanan sa Dios. Gamiton lang niya ang mga tao nga instrumento para mobutar ana nga mayor, para mobutar ana nga presidente. Pero ultimately ang nagbuot gyud sa tanan mo ang Dios. Ang Dios may nagbuot kanus ka mamatay, gibutan sa Dios unsang adlaw ka mamatay, gibutan sa Dios unsay mga pamaagi nga maunay gamito niya aron mamatay ka. Ang uban mamatay sa katigulangon, ang uban mamatay sa balatian, ang uban mamatay sa aksidente, no? Lain-lain ang himuon o himong instrumento sa Dios aron nga ang tao mamatay. So ang tanang panghitabo, kamatayon man o kinabuhi, pagkatao sa tao diri sa kalibutan, paghimugso niya ug sa tanan nga ligid sa iyang kalihukan diri sa yuta mga kaigsuonan. Tanan gibutan sa Dios. Walay butang nga wala buti sa Dios mga kaigsuonan. O ang tanan bisan pa gani ang Armenians, no, mga Pelagians, although moingon sila nga na sila free will, pero moingon lagi hapon sila nga thy will be done. Muna inconsistent sometimes kining Armenians. Ay sa una mga kaigsuonan, Armenian manggiko. No? Armenian kong dako, no? Nagtuog gyud ko sa ang kaluwasan ato gyud, no? Kita ang nagbuot. Ang Dios ang pagtuo nako sa unang panahon nga ang kaluwasan mura ba og hinukadaan sa tao ba, di ba? Og mga unta muhukadaan sa lamisa, naay mga pagkaon sa lamisa, muhukadaan niya mubayang daan sa lamisa. Pag humanana, kinsa lang ang mo kauhat, no, mo kandos sa pagkaon, mo to'y makakaon. Mo ni akong view kaniadto. Tungod kay nagtuman lagi ako nga ang tao capable pa, ang tao able pa nga mo lihok, nga ang tao dili nga ana ka seryoso ang kahimtang sa tao. So, mao nga ang akong pagtuo nga capable ang tao. In fact, usa sa mga illustration nako nga ginahimo sa una, murag ang tao na sa dagat ba nga nagalungon-langoy-langoy. Niya sa paglangoy sa tao di sa dagat, no? Itsahan siya sa salbabida. Nga ang gaitsa ni ana ang murag ang salbabida sa akong illustration mo na si Jesus Christ. Unya, it's up to you kung ikaw mudangob sa salbabida, musakay sa salbabida. Pero sa diha nga nasayran gyud nako sa balang kasulatan nga ang tao is not sick actually. Man is not sick. He is not just a disabled individual, but man is dead, patay. Sa Roma kapitulo 5, balik-baliko nato ni, bersikulo 12 mga kaigsunan. Mato diri tungod kang Adan ang tanan nga iyang kaliwat patay. No, busa ingon nga pinaagi sa usa ka tawo misulod ang sala sa kalibutan ug pinaagi sa sala ang kamatayon. Ug
tungod ni ana ang kamatayon mikaylap sa tanang tao. Now, kano sa man ka na nitabo ka ng kamatayon, mga igsunan, sa tanang tao? Mato diri, si Adan maoy nahimong nga hinungdan nga ang kamatayon misulod sa kalibutan. Ang kamatayon ug ang sala misulod sa kalibutan. Karon kung si Adan mo hinungdan, kanus aman kini nahitabo nga misulod ang kamatayon sa kalibutan. Kanus aman ang panahon nga nahitabo nga ikaw gitawag sa Dios nga patay. Now, sayon ra sa balang kasulatan sa diha nga si ang Ginoo nakikistorya kang Adan o kang iba. Matod niya dire nga sa adlaw nga mukaon ka, matod niya mukaon ka sa kahoy nga naghatag og kahibalo sa maayo ug sa dautan. Matod niya sa adlaw nga mukaon ka, mamatay ka gayud. Ha? Mamatay ka gayud. Akong tan-awon atong tan-awon dinhi sa atong balang kasulatan. Matod niya sa chapter 2 matod diri nga o giumol, chapter 2 verse 7, o giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, o gihipan niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawas kinabuhi, ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Matod pa diri. Og human niya na naghatag ang Dios sa tao og balaod. Og matod dinhi, og si Jehova nga Dios nagbuhat og usa ka tanaman sa silingan sa Eden ug gibutang niya dito ang tao nga iyang giumol. Og nagpaturok si Jehova nga Dios gikan sa yuta sa tanan nga kahoy nga makapahimuot sa igtatanaw ug maayo nga kalanon ug ang kahoy usab nga sa kinabuhi diha sa taliwala sa tanaman ug ang kahoy sa pag-ilah sa maayo ug sa dautan. Tanawa, apil diha ang kahoy nga gihimo sa Dios kadtong kahoy nga naghatag og kahibalo sa maayo ug sa dautan. Apan matod sa Dios, mga kaigsuonan, nga dili ninyo kanon ang kahoy nga naghatag sa kahibalo sa maayo ug sa dautan. Kaysa dihang inyong kanon kini sa adlaw nga inyo kining kanon, mamatay gayud kamo. Kadtong adlaw nga diin si Adan ni kaon sa maong kahoy nga naghatag og kahibalo og sa maayo ug sa dautan. Kadtong adlaw namatay si Adan ug si iba. Unsang kamatayon? Of course, physical death. Ang iyang kamatayon is gradual from the time. Meaning, from the time nga nikaon si Adan, nabugto dayon, ni abot dayon, kaning balaod sa thermodynamics. Meaning, nag-abot ang decay ni Adan sa iyang lawas. Buto-subot nga si Adan, gikan niya itong panahon, murabag ka ng bulak gani, kita ka sa bulak. Ang bulak, sa dihang imong tan-awon ang bulak, of course, very beautiful siya. Very pleasant ang bulak sa imong pananaw. Unya, kung ang imong himuon, imong kutlo ng bulak, no? Kutloon nimo gikan sa iyang punuan. Pag kutlo nimo, dili dayon nimo matikdan nga namatay ang bulak. Di dayon nimo makitaan o mamatikdan nga nalaos ang bulak. Ang makitaan nimo sa bulak, mga kaigsuonan, mao nga ang bulak pris lang gihapon, wala mamatay, buhi pa. Apan di ay because kay ang bulak na ipo na gikan sa iyang punuan, actually patay na. Buhi siya sa imong tanaw, prisko siya sa imong tanaw, pero patay daan ang mong bulak. Unang itabo kang Adan o kang iba. Sa adlaw nga sila nikaon sa gidili nga prutas dito sa tanaman sa Eden, mga kaigsuonan, buhi pa sila tanaw. Pero actually, giputol na sila gikan sa punuan sa kinabuhi ng mga Diyos. So patay na sila from that time on. Mga kaigsuonan nga, si Adan, patay na anang panahon na. Buhi pa siya, galihok pa siya, pero patay na siya. Sumupod na ang tabo sa iyang kaliwat. Tanang kaliwat ni Adan, patay na. Atubangan siya, buhi pa sila, pero patay na. Kay nag-anam og ka-decay. Nag-anam sila og ka-tigulang o anam sila nga mamatay.
So, sorry. Diri sa balang kasulatan, makita nimo nga ang iyang pagkamatay sa tao is gradual gikan sa iyang pagkaraw hangtod na siya ilubong. Sorry. So, si Adan ug si iba mga kaigsuonan, sa nanganak sila, ang tanan nilang mga descendants, tanan nilang kaliwatan, patay na daan atubangan sa Dios. Natao ang tao, patay na atubangan sa Dios. Mubitaw nga, pagkatao na to, hangtod nga kita matigulang, mag-anam kadikay, mag-anam o kawala ang atong kinabuhi, gumikan kay naputol naman kita gikan sa Dios, nga mo'y source, mo'y tinubdan sa kinabuhi. Now, balik kita sa kaluwasan. Kay patay naman di ay ang tao, dili man siya buhi, di gid siya makawas sa iyang kagalingon. Sorry. Sama sa usa tawo nga naa sa makakita ka naa sa funeraria, kanang naa sa funeral homes nga nagabuyod. Ang funeraria mga igsuonan, bisan pag masunog ang funeraria, masunog na siya, ang tanan nga buhi nga tao diha, managan gyud na, mugawas gyud na. Pero ang kanang patay nga ada, bisan unsaon, di gyud na siya mahadlok sa kalayo, kay patay man. Dili po na siya mudagan, kay patay man. So, muna ang tao, dili siya mahadlok sa impyerno, dili siya mahadlok sa kamatayon, dili siya mahadlok magpakasala, wala siya awareness, spiritual awareness, kay patay man siya. Sumala sa Efeso Kapitulo 2, patay ang tao sa kasalaan. Unsaon na sa tao pagdesisyon ang iyang kaluwasan nga patay man siya? Of course, dili siya makadesisyon. Ang tao nga patay sa espiritu, dili siya capable nga makadesisyon. Patay man siya. Sama sa taong patay nga dili siya makadecide nga siya buhion o di siya makadagan panahon sa sunog, patay man siya. So ang tao dili ka makaingon sa taong patay nga anhi dinhi pagdawat kang Hesukristo. No. Of course, maingon ta sa tao nga tuuhan si Jesus Christ. Pero nganong motuo ang tao? Umikan kay naay Espiritu Santo nga nagapamuhat sa sulod sa tao. Kana nga Espiritu Santo nga nagapamuhat mo, nagbuhi. Sorry. Nga nagabuhi sa taong patay. Gibuhi niya ang taong patay. O ang noong taong patay nga ang gibuhi, ang preacher, pananglitan ako, preacher, nga nag-preach ko sa mga taong makasasala. Sadang nag-preach ko sa taong makasasala, wala ko kahibalo kung kinsay gibuhi sa Espiritu Santo sa mga anak nga audience nako. No? Sa diha nga na ay moto diha. Sa diyang mo sumuwali ko nga motuo ka kang Ginoong Kristo ug maluwas ka. Sa dihang kanang tao nga audience nako motuo kang Ginoong Kristo. Nituo na siya gumikan kay duna di ay presensya sa Espiritu Santo nga naa sa sulod sa iyang kasing-kasing nga nagapamuhat sa sulod sa kasing-kasing niya. O kanang Espiritu Santo nga nagapamuhat, gibuhi siya gikan sa magkapatay. Ang tawag ni ana sa theology is regeneration. Ang tawag niya sa libro ni Juan is born again, pagkatao pag-usap. So, kahit term nga tawag ni ana, ang term is to be born again. Sa theology ang tawag na regeneration. Tungod kay mo na ang panahon nga na-impart ang Ginoo o kinabuhi sa taong patay. No? So, sa diha ng tao patay, biyon siya sa Espiritu Santo nga naa sa iyang nga sudkan sa iyang kasing-kasing. Aron siya makatuo kang Ginoong Kristo. So previous to that, patay siya.
ug incapable siya nga mudawat ug mutuo kang Ginoong Hesukristo kay patay siya. Now, mao na ang gitudo sa balang sulatan. Now, as man diha ang part of tao. So, kaingon, daghay mo ingon nga 99 part ni Jesus. Work ni Jesus ang 99%, unya ang 1% work sa tao. Asa man diha ang work sa tao nga patay man siya. Sa diha nga si Lazaro gibuhi gikan sa mga patay. Wa may part ni Lazaro. Wala may 1%, no? Nga iyang contribution. Sa dang niingon si Jesus, Lazaro, gula nga ri na sa libro ni Juan. Lazarus, come forth. Wala gyud ingon nga part si Lazaro nga, no, mo decide pa ko before ko mabanhaw gikan sa mga patay. Dapat na ako'y desisyon, no. Ang desisyon ni Lazaro, naka-decide siya nga mobangon kay naa naman daan siya kinabuhi. Wa siya desisyon nga mobangon sa iyang kugalingon, no? Nga, well, pwede ko mobalibad kang Jesus, pwede ko nga mosugot kang Jesus. Ang iyang pagbangon gikan sa patay, sa lubnganan, totally desisyon to 100% ni Jesus Christ. So, walay part ang tao. Walay part. Now, kung si Jesus Christ is Savior, all things, no, nga nahitabo sa ato, is buhat ni Jesus Christ. Uy, ato. Now, of course, maingon ang atong mga kaigsunan na nga mga sabadista diha or mga uban diha nga. Sa ato pa mo nagtudlo dai ka nga kinahanglan di na mo buhat og maayong tawo kung nagtudlo ni ana. Ato ra nang hisgutan. Sa uban nga mga topiko, no. Ang tao mubuhat gyud ang taong Kristohanon mubuhat gyud og matarong o maayo atubangan sa Dios. Pero lahi ito, dili ito para sa kaluwasan. Kadto nga binuhatan nga maayo tungod kay ang tao nakadawat naman nga libre sa kaluwasan. So ang iyang nadawat nga libre nga kaluwasan, no? Surrender siya og good works dili aron maluwas kundi kay nakadawat na magkaluwasan mo na mo render pod siya og good works ingon nga pagpasalamat sa Dios. Masalamaton nga kinabuhi alang sa Dios. Kana ang hinungdan nganong kinahanglan niya ang pagbuhat og maayo. Dili aron maluwas kay ang nabuhat gyud sa kaluwas nato si Jesus Christ. Karon Biyernes Santo man. Biyernes man karon. Kasagaran karon na naay nag-celebrate. Pero inunta ka, ikaw nga naga-celebrate sa Biyernes Santo. Kawang ng pag-celebrate nimo kung kanang si Jesus Christ nga namatay sa cross, dili day siya mo buhat sa kaluwasan mo. Dili day iya tanan, dili day 100% iya tanan kay ngano. Naa pa kay imo, naa pa kay at least imo nga nga part. Nag-cooperate ka pa. Pero sa balang nga sulatan, siya is gitawag nga Savior. He is the Savior. He is the 100% Savior. So wa na niya kinahanglan ka nga mo cooperate. Di na niya kinahanglan ka magtinabangay mong duha ni Jesus aron mag-save sa imong kaluwasan, sa imong kalag. No. Siya ang nagbuhat sa tanan. Kung naluwas man ka, kana dili imo effort kundi iya ni Jesus Christ. Kay numdum ka sa katong kawatan nga tuwa sa cross. Katong kawatan nga tuwa sa cross masasala to. Ug angay lang dito nga silutan. Walay human to kakawatan. Naa sa wala, naa sa tuo ni Jesus Christ. Katong sa wala, mga kaigsuonan ni Jesus Christ, maura nga pagka makasasala sa katong tuwa sa tuo ni Jesus Christ. So ang pasabot ni ana mga kaigsuonan nga ang tuwas wala o tuwas puro to mga makasasala lay isa sa ilang nga arang-arang. Ang kada isa sa ilang sunan is tanan makasasala. Na kung husata o pahusgahon nato ang Dios, of course tanan dapat sila iadto sa impierno. Now, sa diha nga ang naas tuo namuhat ang Espiritu Santo sa iyang kinabuhi. Namuhat si Jesus Christ, ang Spirit ni Jesus Christ karon. Namuhat sa tao nga naas tuo. Ang naa sa tuo mga kaigsuonan ni tuo kang Ginoong Hesukristo ngayon nga Ginoo hinumdumi ko kung tuwa na ka
sa paraiso. Buon sa giyon ni Jesus Christ, mato niya karon nga adlaw ubanon ko ikaw dito sa paraiso. Wala na mo require si Jesus og buhat atong tawhana. Sa buhat anang nakalansang naman si katong tao lagi sa cross. Unsaon niya pagbuhat? Unable na siya sa pagbuhat. Ang gihimo sa tao is gidangop na lang niyang tanan kang Jesus Christ. Ug si Jesus Christ maurag yun ang nakaluwas sa iya. Matod niya, karon ikaw ako magkuyog ta dito sa paraiso karong adlaw. Ug natuman to. Mga kaigsonan, wala mayon si Jesus pagbuhat usa maayo, paghimo usa sa napulo ka sugo, himo usa i-perform usa kay dili pwede nga ako ray muluwas sa imo nga wala imong contribution, wala imong counterpart. Dapat pare-pareho ta. Wala. Sa dihang dangop ang tao kang Jesus Christ, meaning nga na ang pagdangop, ang tanan yun, iya gyud ni Jesus Christ ang kaluwasan, dili wala iyang contribution. Ug mao ikaw, maabot mong panahon nga mga matay tang tanan nga kaigsuonan. Panahon nga mamatay ka, sa dihang maghihingalo ka, wa na laing na sa imong huna-huna kung dili nga unsaon ka nga maluwas ko. Actually, ang imong last gyud nga hope, last nimo nga paglaom diha, mao si Jesus Christ. Mo ay last nga paglaom nimo nga maluwas ka. Kay kung moingon pagig ka nga, well Lord, mamatay naman gid ko pero tunga-tunga man ang tunga-tunga lang ta sa ako sa nako, ang katunga imo. Adi gid ka kaingon ni ana because sa kadaghan sa imong gibuhat nga maayo, daghan pud kay palpak sa kinabuhi. Daghan kay kasalanan nga gibuhat sa kinabuhi. So sa last hour nimo, wa gid kay lain nga hope, Jesus Christ ra gyud. So kung si Jesus Christ ang last hour nimo, wala son nga bisan ron dugay pa man gyud siguro mamatay ang ban sa ato wa ta kahibalo kan sa mamatay. No? Pero bisan karon ang imong last hope si Jesus Christ, ang last and ultimate hope, ang first ug last and only hope nimo sa imong kaluwasan, si Jesus Christ lang yun. Dili ikaw, dili ang imong kung na ako no, kung ang tao, mga kaigsuonan, kung ang tao, unang-una daw, kung ang tao pwede ra nga muluwas sa iyang kugalingon. Naa pa ba need nga si Jesus Christ mo anis kalibutan aron magpakamatay sa cross? Need pa ba? Of course not. Dili si Jesus Christ mo kung kaya man nimo nga iluwas ang imong sarili. Ha? Mobitaw nga sa tanan nga religion, no? Ang Islam ug ang Buddhism o sa pa. Kana nga mga religion, wa na manginahanglan kang Jesus. Kang ano, kaya naman nila luso ng ilang kulingon pinagi sa ilang mga performance, sa achievements, sa ilang mga buhat, kaya naman nila. And therefore, wa si manginahanglan kang Jesus. Ang Judaism di ay, ang mga Hudiyo karon nga ito ang Jesus. Ngano wa sila manginahanglan? Kay kaya Manila. Ha? Kanang mga Hudiyo, kaya Manila daw sumala lagi sa ila. Nga di na kinahanglan nga sila mutuo ang Jesus gumikan kay kaya naman. Wa naman nila ginahanglan ang work ni Jesus Christ sa cross. Kay kaya Manila. So mo na mahitabo sa imo. Kung moingon ka nga kaya nimo luwason na imong kugalingon, kaya ra nimo mabuhat. Kaya na may commandment sa Exodus chapter 20, kaya ra nimo buhaton na pare-pareho ra ka ni adtong mga tao nga ningon while di na mo ginanglan si Jesus kay kaya ra namo siya kuingon. So mga kaigsunan, dili gyud kaya. Sa akong gikiyon, tuwa pagani ka sa tiyan sa imong inahan, tuwa pa ka sa sinapupunan sa imong inahan, makasasala na ka. Kung mamatay ka, wa gid kay kaya, di yun kaya nimo ang paghimo sa imong kaluwasan. Ha? Kaluwasan ang kaluwasan kooperasyon tali sa ni Jesus ug nimo. Why hope kadto mga pranglitan kaning mga taong mentally retarded, no? Kining gagmayng bata, wa sila hope. Di man nila kaya nga himog maayo. Kaya masasala na gudaan na sila.
kadtong mga mentally retarded, di man to kabalo unsay maayog dautan. Wa to'y mga hope, so hopeless ang tao kung ang kaluwasan is kooperasyon na imo na kang Jesus. Pero sa lang satan, anong nianhi si Jesus sa kalibutan? Kay despite sa tanan nga commandments sa Ginoong gihatag sa tao, which is good, and the commandments are holy. Pero despite anang tanan, dili kaya sa tao nga luwason ang tao. In fact, niani si Jesus, ingon pa ni Jesus, the Son of Man came into the world to save sinners. Ang anak sa tao mianhi sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga kasasala. Now, ang batang may, makasasala po na siya. Na kung ang tao maluwas pinagi sa contribution niya, yung cooperation kang Jesus, o 50-50 sila, o bisag 99% kang Jesus, 1% ang sa makasasala, ang kanang gagmayng bata, unay hope nga maluwas na sila kay ngano. Di man sila maka-decide, dili man sila makabuhat og maayo. Ang mentally retarded, dili mga luwas kay sila wa may tibang kaagan unsa ang maayo ug unsa ang dautan. Mo nay rason mga igsuonan nga ang kaluwasan 100% buhat gyud ni Jesus Christ. So sa katudloan mga higala nga ang kaluwasan ay atong kita mo contribute aron maluwas ta, wala gyud, wala tay di gid tinuod na. Ang gitudlo sa kaluwasan in fact nga ang Dios sa wala pa niya buhata ang tanan no? Wala pa Genesis 1:1, wala pa tanan nga butang nga iyang nabisa usa ni ana. Ang Dios nag-decide na daan unsay mga panghitabo sa yuta. Gidecree niya ang tanang panghitabo sa yuta maayo man ug mautan. Ug usa na naman kay igsuonan, no? Sa iyang gidecree nga mahitabo, unsa ang matabo is ang kaluwasan. No, di lang kay sa mga material or practical nga panghitabo sa yuta ang decisionan sa Dios. Lakip na ni ana mga kaigsuonan ang espiritual na panghitabo, lakip na ang kaluwasan. Asa man makita nasa Roma kapitulo 8 versikulo 29. Versikulo 29 ngadto sa 30. Tanaw ninyo sa inyong mga Biblia. Ato niya og ingon sa gitna kapitulo 8 versikulo 29. Mato niya, kay kadtong mga giilan niya nga daan, dili sa niya nga daan aron hisama sa buhay sa iyang anak, aron si mahimo panganay sa daghang mga magsuon. Ug ang iyang mga gipili nga daan, kini sila gitawag usab niya, ug ang mga gitawag niya, kini sila gipakamatarong usab niya. Kini sila nga gipakamarong usab niya, kini sila gihimay usab niya. Sa Jesus, and for those whom He foreknew, did He also predestinate. He also called, and whom He called, them He also glorified. Nakanos aman siya nagpili. Actually, ang Diyos nagpili, dili karon nga dagko na ta, dili karong panahon na. Ang pagpili niya daan, itabo ka na sa wala pa kalibutan. Episo kapitulo 1 versikulo 3. Kung sumala din sa Episo 3, dalaygon ang Dios ug ang Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang panalangin nga espirituhanon sa mga galangitong dapit diha kang Kristo. Ingon na siya nagpili kanato diha kaniya sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan. Anawa? Nagpili na siya daan og iyang luwason sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan. Wa pagani ka, wa patang tanan, Diyos decision na. Kinsa ang luwason niya. Asa man atong contribution diha?
Nga sa wala pa gani ang kalibutan gihimo sa Dios, no? Asa may good works diha? Asa may free will diha? Wala. Sa wala pa ang kalibutan, meaning wala pa si Adan og si Eva, wala pa adlaw, bulan, wala pa ang vegetation, wala pa ang tanan, langit ug yuta, wala pa. Totally walay nabuhat ang Dios bisa-bisa. Pero ang Dios, sa wala pa ang tanan, naa na siya gihimo sa eternidad, naa na siya gi-decide, naa na siya desisyon, ug ang desisyon niya nga nagpili na siya daan og katawhan sa wala pa buhata ang kalibutan. Matod sa bersikulo 4 sa Episo kapitulo 1, ingon siya, pili ka nato diha kaniya sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan, aron kita mahimong balaan og walay ikasaway sa iyang atubangan diha sa gugma, sa iyang gipili kita nga daan aron mahimong inangkon nga pinaagi kang Hesukristo ngadto sa iyang kaugalingon, sumala sa kahimutan sa iyang kabubuton. See? Kita nimo wa gyud kay contribution, no? Asa man ang free will, asa man ang desisyon, asa man ang good works. Wala kay contribution ni bisan gamay nga titing. Kay ngano, ang Dios maoy nagdesisyon sa luwas. Ato nang nisgutan ganiya nga mismo ang mismo sa praktikal nga mga pangitaw sa yuta, ang Dios mo'y naghimo niya na man nga nagkontrolar ang Dios. So kung ang Dios mo'y nagkontrolar sa tanang nga pangitabo sa yuta nga physical nga pangitabo normal casual nga mga panghitabo, ang Dios mo'y nagahimo niya na. How much more kining mas importante nga butang nga maong kaluwasan sa tao, ang Dios mo'y nagahimo niya. So klaro nga walay contribution nato sa atong kaluwasan bisan gamang katiting. Kabalo man ko na objection na. Ang objection kasagaran maingon nga nganong maingon man ang balang kasulatan, nganong mo require pa man lagi mutuo ta. Of course, mo require siya. Kay unsa una to kahibalo kinsa gipili sa Dios kung di nato i-require ang tao nga mutuo. So sa audience pananglitan mo wali ko daghay akong audience, daghang mga raw, wa man ko kaila kinsa ang mga pinili sa Dios ana sa audience. So ang himo nako, mohimo ko deklarasyon sa ebanghelyo, mohimo ko og pagwalis ebanghelyo may tungod sa kaluwasan nga naa kang Jesus Christ, nga ang kaluwasan di ay naa gihimo ni Jesus Christ sa cross. Now kanang audience nako nga gapaminaw sa ako, kung dunay pinili diha, tutuog sa mensahe sa ebanghelyo. Kaya nga pinili man siya. Ang pagtuo niya, require na ako mutuo siya, aron nga masaya nako nga siya pinili sa Dios. Siyempre, kung di siya mutuo, nagpabot lang nga dili siya pinili. Makitaan man nimo sa mga buhat. Tanawon ni sa mga Biblia niyo. Mga buhat kapitulo 13 bersikulo 48. Buhat kapitulo 13 bersikulo 48. Og sa tungog sa mga hintil, nangipay sila og gihimaya nila ang pulong sa Dios. Og tuo kadtong tanan nga mga gipili ng daan alang sa kinabuhing walay katapusan. See, nagwali ang mga apostoles, sila Pablo ug si Bernabe, unya mato diri ang tanan gipili ng daan sa Dios sa wala pang kalibutan ni tuo. So ang pagtuo gikinahanglan gyapon siyempre aron mailan nato kinsang pinili ug katong mga pinili utoy luwason sa Dios, utoy giluwas sa Dios. Now asa man ang contribution sa tao karon? Wala. So nga kaigsuonan wala gyud contribution. Sa dihang na tao ingon, well, I can still contribute for my salvation. 50% of my salvation belongs to me. And 50% of my salvation belongs to Jesus Christ. Murag ingana ang tunada sa pag-istorya sa dihang tao mo assert, ang tao mo ingon na makaluhi mo sa paluwas sa iyang kugaling. Pero sa kabalang kasulatan, ni tuo ka karon. Kaya nga sa panglibutan gipili na kadaan sa amahan.
O kay gipili namang kadaan usa sa mga karnero sa Dios. Usa walay kontribusyon tao bisag gamay. So sa sunod nga atong paghisgot may gigsunan, atong ipadayon kini sa sunod nga mga paghisgot nang hinaot ako nga adunay kita nga mga pagtulunan o nang hinaot ako nga inyong undan sa akong exposition o gikan niya ng adlaw ako naghangyo kaninyo nga inyong sundan kay sukad karon mohimo nako og regular nga live sa Facebook o ang Dios magapanalangin kaninyo o magapagig-uban kaninyo sa sama ra gihapon nga mga panahon. Kini inyong alagad sa kahanginan Pastor Ki Simbahon magaingon. Ang Dios magapanalangin kaninyo o God bless.